Mao nang kita ninyo diri sa Pinas. Perti jong inita. Ngano? Kay mas daghan pa man ang chismosa kaysa sa mga kahoy. What if superhero inyong bana? Wow! Kaso wala pa sila'y naluwas. Tungod inig pa ng hid pa lang nila daan. Dili na ninyo sugtan mo lakaw. Kanabang. Ni trabaho ka para makakaon. Pero tungod sa kabisi sa imong trabaho, napas mo na hinuon ka. Mao na diha. Sige ragyod taglaa gani. Mura tag si kinsa. Unya iniguli? Wala na'y kwarta. Murag na nga unsa. Na jud mga trabahante ba no, nga sigig bagulbol sa trabaho. Unya ang nakabutang raba sa ilang resume kay hardworking. Kabalo ba ka unsay pinakahadlok nga istorya sa imong barkada? Kanang mo ingon siya og taplis ako diha. Bayaran rati ka unya. Kana ganing ignan ka og enjoy your life? Unya di man gani ka palagon? Grabe gyud ka unfair sa kalibutan ba? Kung gwapo gani ang mamatay, moingon dayon og kasayang niya no. Gwapo ra ba? Pero kung pangit gani, ignon dayon og ana jud na basta oras na nimo, oras na jud nimo. Mga batanon karon kusog kaayo maki-hotspot og wifi. Kami intawon sauna, maki-insert SIM lang. Di pa jud maka-text og tarong kay bawiyon dayon sa tag-iya. Sige ra jud taglaban sa kinabuhi ani. Kano sa paman intawon tamo champion.